bangun! Ano ka? Ato ka speaker, siliputa sa luyo. Yes, sir. Bali! Plan! Agay! Bantay! Yan mga tribuak ko! Surprise! Gotcha! Ay, matuok ko ba eh? Takam ka! Hindi! Ay, kiho! Kiho, paglubot! Huwag na, dali lang mo. Bawa! Power dampa! Super sagpa! Ay! Kaya di ko buwag mo. Huwag na, dulit sa pisi. Kailangan lang nga makanaog ka. Dikit ka. Unaog ka o itagak ka. Naog ka. Very good. Ay! Bakit amay? Ay, sinapaw ko. Lagi ko. Atong kaklit. Ikaw, San! Iwasan eh! Wala na, boss! Ay! Say ka! Ayan yung taon. Ay! May baji. Uy! Enel! Puwede! Ingon ko! Puwede! Puwede na yun! Sana! Buwi pa ka! Anak lang mo! Tabangan ako sila! Ay, sanga! Dagan king akro. Bubalik lang ko. Ay, may biyahe, uy! Balik lang ko. Magkabalik! Ba't ka batasan ka? Bala ka eh. Ayaw pa! Akobra! Akobra! Natango ka! Kanay mong bra! Agad! Ayan! Sito ka! Balik ka! Ay, dugan! Sige, madamdakala kang tayo, ba? Gusto di kang mainig ko ang ka palaban ka sa mong gunting. Ayaw, sir. Kopter! Ay, siya, busing. Ari, me. Patyo ka! Gusto na! Plus! Paduga pa ko kausalang! Ay! Ay! Pasaylo ako, papi. Angkatan ta ka sa imong bahag kung imo ning hilabtan. Pabarog ka, papi, Brad.
Iswag gamay. Awa. Sakpa noon ta. Papi mo. Patay na. Looking. May langgam bay? Oh yeah! Nabulabog ang barangay Kinalumsam sa kalit sa pagpangatake sa tribo Afro. Ang niresulta pa kini sa kamatayon ni Baghari tungod sa kadanghag sa anak na si Paksyo. Usay dangatan sa tribo Irihis. At ang pagsumpay ng atong sugilanon. Paksyo! Ang pagkitang iyong buwan! You'll say we've got nothing in common, no common ground to start from, and we're falling apart.